sa atong Facebook, YouTube, ug sa atong GSAT. Malipayon kita, anya kita karon sa headquarters sa Davao Mission Hope Channel, ug atong ipasalamatan ang crew, labi na sa ilahang communication director nga si Pastor Ruben Shin Katoliko. Wala nito makauban ka mga iksoon, kapag laom si Pastor Roxy, but nalipay ta nga, aniya kauban ako ang ato ang mga counterparts, gikan sa mission conferences, nga mga Sabbath School Directors, na si Pastor Sam, ang ato ang Sabah School and Personal Ministry Director sa North Central Mindanao Conference, Pastor Joy Coligado sa Western Mindanao Conference, and ang atong host dali si Pastor Rodney Esteban. Now, sa dili pa tayo mapadayon mga kapaglaom, ato hangyong si Pastor Joy Coligado sa opening prayer. Magambo ta mga kapaglaom. Labing gamhanan, balaan ang mga Diyos. Karon nga adlaw, ipapahulay gino, ipasalamatan ka namo, o giday ka namo, og nalipay kami nga magatuon sa imong pulong o naghangyo kong Ginoo Dios nga imo kaming gamhan sa imong bulan spirito, aron nang imong pulong Ginoo mahimuk ining tamis amo idulongog ug magatod kanamo sa pagalagad nga matinumanon. kalang ini kami dinhi sa studio nga magadala ni ning uh, leksyon o palang ini sa mga among viewers nga makabaton sila sa kalipay sa pagpaminaw itugyan namo ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus amen amen So mga kapaglaom, sa dili pa nato ang ato uh, ang leksyon sa pagsipong niini amo sang ipaabot ang ato ipa mga pangumusta panimbaya sa atong mga kaigsunan, uh, ilalom ni sa Davao Mission, Pastor Rodi, and also sa South Philippine Union Conference and sa atong mga kapaglaom nga nasa gawa sa nasod nga nagapadayon sa pagsubaybay nining atong programa takna sa pagtuon. ako malimtan akong pamilya malimta karon nga naga tan sa mga paminaw, no? Pastor Sami Pagunsan sa uh, South Philippine Union Conference Compound. Na sila akong mga pang, mga pangumusta diha. So Pastor Sam, basta na kay ipabot ng mga pangamusta usab yeah, Ang ato sa mga pagpangamusta sa ato ng mga friends, sa mga kaigsuna na to. Uh, sa ako usab nga pinangga ang anak diha sa Lao, no? Pangamusta diha kaninyo, kauban sa imong mga kaubanan diha sa International School o bisan pa sa Estados Unidos sa ato ng mga uh, amigog mga higala dia sa Arizona, sa California, bisan pa sa Virginia, no? Dagantag mga higala dia sa Florida o uh, sa New York. Ang ato ng pagpangamusta kaninyo o salamat nga ang inyong kamingaw sa ato ng uh, sinultihan inyo na karon madunggan dinhi sa ato nga uh, takna sa pagtuon. Okay, salamat kay Pastor Sam, Pastor Rodney. Kay... Okay, akong timbayaon ang ato nga mga nga kapaglaom nga ah, bagulang ni tambong sa ato ang Sabbath School and Personal Ministry Training nga gihimo dinhi level 1 sa Davao Mission compound kauban sa mga workers usab uh, ah, siguro pamauli na sila karon ah, Regards sa inyo ha naga nagapanghinaot ko nga ang inyong pagbiyahe paingon sa inyong tagsatag sa kapuloy-anan ah, adunay kasiguruhan pinagi sa pagprotection sa atong labaw makagagahom Okay, selamat kay Pastor Esteban, Pastor Joy. Mayo gabi, o happy Sabat sa, sa ato ang uh, mga paglaom. Labi na sa ato ang mga kaigsunan nga kanunay gayod na sa atong programa. O akong gipanibaya sa Pinasay ang ako ang pamilya nga nadiha sa Osami City. Labi na usap sa tanan na ito mga kaigsunan diha sa Western Mindanao Conference. O ako po gipanibaya sa Pinasay ang ako ang igagaw din sa Davao City. Hopefully, magkita mi ugma si Attorney Jib Kabahog, kauban kang Judge Kabahog. Salamat kayo sa inyohang uh, pagsuporta sa buhat o hopefully makita ta og o ma, og magsimbata dito sa Loriga. Kasar kay Okay, salamat kay Pastor Joy. Now, mga kapaglaom, ang ato ang leksyon is nindot kayo tungod kay Giluhan kini og si Jose ang Master of Dreams, no? So, mga paglaom kung ato madunggan kining pulong damgo, Pastor Rodi. mura bitaw o usahay sa ato ang kulturang Pilipino, Pastor Joy, ang kining damgo din na kailan siya matagad kay mura mag usahay manggod ka na bitawingon nga ang damgo mo kanyang isulti dili naman tinuod kuno, Pero kanyang kang Joseph, iya pa nang isulti pero tinuod man yun. No, sa so, ato nang sa mga paglaom, unsag yun na anining damgo nga diin si Jose, ganyan lang siya o hanas nga mo interpret or muhubad sa mga damgo. Pastor Sam, say mo take away ani ato ang lesson karon. Sa pagadindot sa ato leksyon kay do ni kalabutan pod sa ato mga damgo sa kinabuhi. Ang damgo mga kaigsuonan, mga kaigalaan, usa ka pamaagi sa Ginoo nga sa diin nagahatag sa mensahe sa usa ka tawo o sa usa ka pabilya og, uh, usab sa usa ka nasud Sudinhi so sa balang kasulatan, makakuha kita og mga pagtulunan, leksyon, nga sa diin ang damgo di ay ginagamit usab sa Ginoo, aron nga matuman, aron nga mahatag niya ang katumanan sa iyang saad ug usab, ma ang usa ka sa umalabot, morning nakanindot sa damgo. Okay no? So, mga kapaglaom, before mo tayo ginispasur si sa iban si joy, atong ihatag sa ang duha ka mga puntong highlights sa nga highlights ato ang leksyon karon nga kagabihon mga kapaglaom no niya din sa atong lesson ang theological truths is that god fulfills his promise pastor Rodi no mutuman gyud si masaad o ang ikaduha despite sa mga nahimo nga mga sipyat or evil god can turn evil into good pastor joy so muni ang nindot sa atong lesson mga kapaglaom now here sa atong lesson kini bitong favoritism Pastor Joy, Kinibit si, si Hakuba, mura wa bitaw siya naka-learn mapasudyo sa imo hang kuan ni favoritism sa family. Sa sa dili pa i eh, kuan pastor kay ang kaning favoritism. Ako sang i eh, kutlo ang ato ang tekstong uh, teksto nga sa gulohon karon nga si Manaha. O okay. oh, nagingon sa dinhi eh, sa Genesis chapter 37 verse 19. Ingon din it, eh, then they said to one another, Look, this dreamer is coming. Sa gingon pa ni Pastor Esteban, ganiya, uh, Pastor Kaimi, nga kini nga statement Pastor Triban wala iya yaga ni nga statement sa iyang mga igsuon no pero kini nga statement sa nga mga igsuon nagpamatuoling ni nga si Joseph usa jud ka masters dreamer pero ang kanino tini Pastor Kaimi kay ang kinabuhi ni Joseph bisan nagsaysay siya sa iyang kaugalingon nga damgo apan siya pud ang katumanan sa iyang nga damgo talagsaon kay niya dili pa rin sa damgo ni King Nebuchadnezzar nga naghisgot mahitungod sa gingarian. Pero sa kang Joseph, ang iya nga damgo, siya ang mufulfill. Siya mo'y katumanan. Siya mo mutuman siya nga damgo. O akong kanin, ang kanindot sa itong leksyon, kaya gipasay si Pastor Kaimi ang unang nga uh, theological implication na ni Pastor Kaimi nga, ang ginoo, mutuman yun sa iya nga saad. Di yun mapakyas. Kini nagpasabot, nga kung unsa uh, may mahitabos kalibutan, ang saad sa ginoo, magapabiling yun na. Okay, no, salamat kay Pastor Joy. Pastor Esteban, kay Kadugang. Okay, so atong makita din he, nga tinuod nga ang Diyos nagagamit gagamit o mga damgo. Tungod kay sa dihang nahulog sa sala ang tao, ah, ang paagi sa ginoo sa pag-communicate, ginapaagi niya o mga damgo. No? O ginahimo niya ang mga tao nga mamahimong manalagna tungod kay diha sa mga damgo gihatag sa Ginoo ang mga butang nga mahitabo sa umalabot nga panahon mauna nga ang Dios usab nagahatag sab og gasa sa pag-interpret ni ining mga damgo like ni ining dreamer nga giingon niya dinhi nga si Joseph so makita nato nga uh, nindot gyud kaayo ang damgo nga gihatag sa Ginoo pero dili tanang damgo gihatag sa Ginoo <laughs> dili tanan nga mga damgo osbon nako gihatag sa Ginoo kini manggung damgo spesial special ni kay Prophetic Dreams ning naa din hinggisgot ato, na to nga giinterpret ni ni Joseph og iya ha usab nga gidamgo og dili lang siya ang nag uh, ah, nagdamgo kun do na pay uban nga mga tawo sa nagmention dinhi eh, nga nagdamgo sa sa, yeah. sa giingon nimo pastor kay mi nga kini nga damgo naghatod sa pagpalig-on sa favoritism mi resulta ang sa sa sing saisay ni pastor Kayminga wag jud nakakut on og leksyon. si Jacob nga giburansiya sa iyang inahan ukaron karon iya pong giburansi Joseph si Joseph ona sa iyang mga igsuon tungod kay iyang gisaysay ang mao nga damgo mingsamot ang kasuko mingsamot ang kasoko. Di, uh, mahatag lang tagamay ng background nung ano, gipabura niya si Jose. Kung ato tanahon, gusto us unta ni Jacob ngaminyuan si uh, Rachel, si Raquel. Mm. Siya may giganahan niya. Pero ang gihatag sa iya, nga gipaasawa una, mao si Lea. O mao ka na ang usas sa bang hinung hinungdan, nga ang gugma niya sa kang Raquel, mas dako sa gugma niya kang Leia. Mao na pinangga gayod niya si Jose or Joseph sa in English. Kay si Joseph is the son of his beloved wife. Beloved gud niya. Mao no. So usahay di pud ta makawala ni anak nga mga sirkomstansya kay tinuod sa ato kalibutan karon do na gyud mga aman nga do na sila ginapabor-paboran or favorite yun niya. Uh, pero para sa ako, Pastor Joy, uh, unta makakuha tag leksyon nga ang ato mga kabataan, sama lang unta sila, suru sama lang or they are to be treated equally. They should be loved equally sa ilang mga ginikanan. Yeah, salamat yeah. kay Pastor Sam. So at least mga paglaom um, na ay kanang gitawag ba og uh, fair treatment, oh, fair no? Kay kung ato tan-aon sa atong leksyon karon, kini favoritism. Although, yeah, tungkol sa gugma, pero dito makalikay nga, it will create, kanabita mo, mu, mu, musugyot kini Animosity. Uh -huh. Yeah. Animosity or, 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 kalagot or uh -huh. hatred. Uh -huh. No? So that is why family trouble comes in. Ano sa family karon So, Pastor Chabas, doon na kayo kadugaan ang anong trouble na ni Karon. Mone, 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 gingon din nga. Sa pagsugod palang daan, nagpakita na si Jacob o pabor ngadto kang Joseph. Plus nadungagan pagyod ning iyang damgo. Nga nagpasabot nga sa iyang nga damgo mingyukbo siya ra ang wala. In barog kung iyang gipagsaysay niya mga egsoon, example, to sa mga igsoon, isang boto kalagot. Mo bitaw sa gisot ni Pastor Steven Ganyes sa atong diskasyon, ingon siya nga gayagayaga na lang ang iyang mga igsoon. Posible wala silang unahona nga kini moy katumanan. Kay ang ilang nabutan silang unahona, Mao naman ang jealousy. mo naman ang anger. Mao naman ang kasuko nga sa unang panahon biya importante biya sila ang birthright. Ang firstborn, makaangko ni ana. Pero sa kapanahon ni, Joseph, ming abot ang kaning kagubot silang puluyanan tungod kay sa prinsipyo sa iyang amahan nga gawas kay ang gipaboran si Joseph tungod kay anak siya ni Rachel pero sa iyang na, sa atong lingsan, akong basahon, kay mi nga nagingon siya din hinga. Uh, si Joseph, tungod sa maong nga uh, pagpakita o pagtagad sa iyahang paggugma, no? gugma nga kang Jake, kang uh, Joseph. Ingon pa niya din hi, the future will indeed confirm Jacob's wishes because Joseph eventually will receive the rights of the firstborn. Kung i mong dili siya mo'y Gani si, si Ruben, pero sa ato sa ang leksyon, giyong nga si, si Judah, kay strong kay siya, pero nagingon din niya sa 1 uh, Chronicles uh, 5 verse 2, nagingon din niya yung kay Though Judah became strong among his brothers, and a chief came from him, yet the birthright belonged to Joseph. Og tungod ni ni ing samot ang kasgo mo nang dunay gyud kagubot sa puluyanan. Bisa sa ato nga pamilya, Pastor uh, ah, Pagunsan, ako duwa man ko ipakita nga pinalabi kay usa ra man. Ah, sa inyo tingali kay medyo bugihan o ubay-ubay man po og mga kaliwatan. Pero sa amo equal treatment, equal oh. treatment yo. So, Para hiyo ang pagtagad. nimo og leksyon oh. sa sa kang Joseph. Okay, salamat kay Pastor Joy. Pastor Rodi, dili you know ka Okay, okay. Uh, uh, tinuod na nga diha sa paghatag o treatment nga dili equal magkagubot gyud kay kung imong tan-awon sa ilahalang daani ni Jacob og ni Iso ang ilahang ginikanan ingon anak pod ang pagtratar nila no do na siya ay pinalabi ang ang inahan may pinalabi ang amahan do na poy pinalabi onya here comes nang anak wa pagid matagam iya pong gipalabi ang uh, si kanto dalas nga anak niya moy hinungdan nga nagkagubot gyud pero may na lang kay bisan pa og unsa ang mahitabo sa puloy-anan kung naa ang Ginoo bitaw mo balik ra sa pag alagad ngadto sa Ginoo ang katumanan sa mga saad sa Ginoo matuman gayod na siya kay siya dunay gahom bisag unsa pay mahitabo pero di pod na ta magsalig <laughs> no dili pud na magsalig nahitabo tuod na sa ilahang puloy-anan pero kung imong tan-awon ang Dios nagmaniho maniho lang gihapon nga musangko lang gihapon siya ngadto sa maayo no nga mga butang okay salamat kay pastor Rodi now pastor Sam naay, giyon sa tuloy sang karon ba kanang bitaw din nga furthermore Joseph would bring bad reports sa mga reprehensible asan ni kanang kinaya sa mga igsoon mura bitaw og ang kinaya ni mga kapaglaom is mura sipsip bitaw nga nisamot hinuon no ang mga kanya. ay ikaw report na mo, ha? So, sa ato pamilya, Pastor Samu, sa may mga inani nga, ato may katambag sa itong mga kapaglaong? Iya, actually, kanang ginatawag nila nga diha sa kang Joseph nga bad report, dili na siya actually bad report sa tinuuray nga uh, context. Actually, gi report niya ang tinuuray nga nahitabo. Nga dili maayo nga binuhatan sa iyang mga igsoon. So, nahimo siyang bad, although nga tinuod siya nga report. Oh, kay si Joseph matinud anon man. Wala siya pamakak. Gisulti gud oh, niya ang tinuod. Oh, na na anang mga duha ka magsuon. Usahay magkuan nga taguan lang nila ang nahitabo para dili kay balo ang amahan. Sa kang Jose, wala kung unsay nahitabo iya gud gi report. Nahimo kini nga bad although tinuod nga report tungod guide gusto sa iyang mga igsuon dili sila i-report sa ilang ginikanan. Mao kana nga Uh, tinood, tinuod magingon ang uban nga sip-sip o unsa diya dili na siya sip-sip diri sa context sa ato nga uh, hitabo so, pero pasabot pastor oh, sam ang usak ka nga buutan nga matinud anon sa iyahang pagsulti alang sa mga taong dautan nagahimog dautan dautan na siya alang nila pero alang sa mga buutan kadtong mga tao pon nga wala maghimo sa og maayo mo sabto ang dautan so, dautan so, nila oh tagaan example sa iya akong personal ng experience, dunay dili maayo nga itabo. So, gihangyo ko sa usa uh, Osaka Igsuon na atong friend. Nga anhi sa ako hapit din he. Kay gusto ko makigihinun ano ni mo. Naa naman sa akong una-una nga mga tana gud siya kung unsay na itabo sa uh, iyang uh, ingon na to nga pares. Unya, nasayod rabagi ko sa nitabo kung maghibalag me og pangutan-on ko niya musulti ra bagi ko si tinood. aron nga dili na na siya nako mahimo wala ko ni adto nila kay para nga dili ko makatugan sa si tinuod kay kung itugaan na kong tinuod kay mangutana man gyud kamusta man Oh, Makatugaan man ta sa si tinood. Hmm. So, para lang dili ta makatugaan sa si tinood, nga daotan kini para sa iyang pares, kay amigo man po me, wala na lang ko ni anha nila. So you get the point? Yes. Na ay mga butang usahay nga ginalikay na to, nga kung pangutan unta kay ginan man ta nga dili ta mamakak. Ingon uh, ako nga dili lang gyud ko mo anak diha kay ko ko makasulti ra bagi ko og tinuod. So para na lang nga dili masulti tinuod, dili lang ka mo para lahi lang nga tawo ang musulti dili mulain ang atong amigo nato. Mao gyapon na sa mga magsuon. Muni, oh. munik muni, ingon ni Pastor Kaime, Pastor Pagunsan, Pastor Esteban, nga tungod sa concept sa mga iksoon ni Joseph, nga sa ilang unahon na nga, nakabaton ng pakigsood si Jacob o si Joseph, tungod kay sa ilang unahon na is sip silang sa ilang unahon na nga, mintugan sa tinood, plus napakita pag ang pabor, kagibuhatan siya o gwapo kay ngakot, may resulta sa dili maayong nga plano. Okay. Di ba? Misa sa Santo Koleksyon, gigisult yung lini nga, naas plano sa pag-attack kang, kang Joseph. oh, mauna pero, sa ato oh, sa uluhon. No? Here bro, comes kung the dreamer. Pero giganahan ba, ani Pastor Steve, sa imo gisay-say ganiha bitaw nga, bisan tuod o nahitabo ni ang ihang uh, mga, dili ba unta maayo nga mahitabo sa senaryo sa ilang nga pamilya nga, to the point nga, buhatan nila nga, pati yun mo dito, ang ilang nga main nga, konsensus nila sa ilahang sa grupo si Megson patyon nato ni pero God will intervene intervene gigamit Ruben yun, niya damen. si Rubin oh si Rubin nagiingon siya sa iyang mga Megson na dinon nato na patyon isulod ta na lang na diha sa lungag kay na ituyo niya nga tuyo niya nga sa dihang malipat ang iyang mga Megson iyang luwason og unya pag-abot sa panahon si Juda pod gigamit gihapon sa Ginoo aron nga matuman gyud ang iyahan Kaya kay kung namatay si Joseph unsa na lang gyud ka no um, posible po nato, to kay mi ba ako sa ako ang kaugalingon nga pagsabot ba sa side kang Ruben nga atulan na ang hulog dia kay kung magulan man gani mabuo mga kwan oh Mabatera, mani mamatay ra mani kamot siya actually si Huda to ang nag suggest nga ihulog na lang no pero si Ruben man gud dominaw sila permero kay si Ruben nga nagsulti magulang man siya so ang iyang mga manghod uh, sa ato nga pagsabot maminaw gud niya pero tungod sa ilang medyo kasina o uh, doon na po'y uh, tinago ng kasuko. Adili, ah, ato ah, na lang yung Yun kay nasabdan man lang damgo ni, ni Jose. Muyok bo may sa imo ah, sa pila ka mga adlaw, dili na may Para nga dili na matuman ang imong damgo, Patyon yun ka na mo. Ah, ka buwas oh, kagalingong agenda. Oh. Nga dili mahitabo ang iya nga ko aron. Makaingong tingali sila nga ah, uh, mini ni. Mini. Pero ang ginog grabe yun. Sabi sa kung yod saan yod na to, Pastor uh, Joey. Uh, pagbabag bitaw sa planos Ginoo diligid mababagan kay dunas siya ikaw galingon yang pamaagi nga matuman niya ang iyahang uh, plano sa oh, mo nang matahom diri kay, na kay makita na to nga taliwala sa mga sirkomstansya o sa mga plano sa tao, God is still in control. Mauna nga, bisag dautan ang plano sa tao, himuon niya sa ginoo nga maayo kini sa pagtuman sa iyang mga plano diya kanato. Okay, na So, salamat kayo. Now. Gawa po kayo nga ito mga discussions, mga kapaglaom. But here, ang, ang atong lesson karon Pastor Esteban, is was interrupted. Hmm humana magisya, siya gibaligya naman siya didto padulong sa Ehipto pero kini chapter ba nga si Juda o si Tamar ba asa may ato ang nganong gi, gi insert mo ni pastor Sam what yeah. would be the reason nganong na ni uh, for me this is very important significant kini mga higala mga kaigsuonan no kay ngano uh, kung imo makita sa bible man god ang mga author dili basta-basta mo insert sa usa ka sugulanon ang ato nga leksyon sa tanan nga mga patriarka Uh, daghan ng mga pahina sa Bible ang gigahin alang sa kang uh, Jose. So, hirikam, sumani so ato ng gibaligya uh, si Jose ni anang kapanahonan tungod sa pagsugyot uh, ni Ruben, nga wala nila gituman, o niya gusto ni Huda nga madelay ang ilang pagpatay sa kang uh, Jose. Giingon na lang niya nga ihulog lang nito. During the time, tungod siguro ang uban nagatuo nga tungod sa iyang ka ka hiubos ba ngano man gud nga, nga patyon ninyo ang atong igsuon o nga ingon na lang niya nga i-delay ang ilang plano nga ipabaligya na lang. sa diha nga na convince nga ibaligya na nagpahawa siya sa ilang grupo sa iyang mga igsuon ni uli isa sa ilaha and here comes sa kang Tamar okay gusto lang nako pastor nga tagaan kining pagsaysay pag-ayo kining sugilanon og balaod sa sa Israel nga may tungod sa kami niyon. Ano ato, ang mga Ato sa nimo, no? interrupt ko gamay, oh. Pastor, no? Actually, dili nato kalimtan nga ang focus yun sa ito, ang lesson, uh, alang sa ato nga mga viewers karon mga listeners, nga ang seed yun si Jesus Christ, maugin na siya ang focus. na nga, ako nakita din, hinga, insert ni siya nga sugilanon para ipakita sa ato, mga pinalangga nga mga kaigsunan, kung saun sa unsa nga paagi ni Gawas ang seed nga si Jesus Christ, nga gisaad ba yon? kay ang focus gyud actually sa ato ang lesson is in Genesis 3:15 mm. nga mogawas gyud ang seed mm. na nga mauna si Jesus Christ ug unsay katuyuan aron sa pagluwas sa tanan nga mga katauhan yeah, ato oh. na siya hinaw duman mo nang giinsert ni mm. sa akong pagtuo kini nga sugilano ya yeah, mauna nga mo, saysay -say ko gamay para sa ato ang mga televiewers nga masabtan nila ug sa ato nga mga Sabbath school teachers no, para masabtan nila nga ang kami nyo on ang dire do na manggoy uh, kultura nila nga ang usaka anak nga naminyo unya wala siya'y anak wala siya'y kaliwat ba og namatay siya sa ila mangod nga pamaagi o sa ilang kultura dapat ang manghod muminyo ni ini nautulo ka buok ang anak ni uh, ni Huda kay tulo ka buok ang kamagulangan si Ir si er, si namatay man si Ir er. dapat si ang musunod si, si ano pero ang naitabo sa diha nga naguli na siya gipahinom naman siya ni Tamar nga pa oh uh, wala ba ya, may anak so ang balaod sa Israel mao nga dapat ang sunod nga muminyo niya nga manghod tagaan niya og anak ang iyang asawa na pero dili kini sa iyang ngalan sa ngalan sa kamagulangan aron nga ang kamagulangan mulungtad gyapon for the sake of uh, Uh, inheritance and for the sake of the birthright, oksa uban pang mga mga significant sa ilang mga uh, kultura. Pero niining higayonan nakalimot siguro si Huda walak niya ma uh, walak niya ma tuman ang iyang saad sa kang Tamar. Here comes si Tamar ng gusto niya siya ngaduna siya kaliwat sa iyang bana. He played uh, or she played. as a prostitute now uh, mga kaigsuonan uh, dua ka klasing prostitution sa bible dunay religious prostitution ug dunay secular prostitution pero lahi na ka na, no uh, Dini sa ato among god pag play ni Tamar as a prostitute gusto niya nga na good siyay kaliwat sa iyang bana karon pag play niya mao man pod nga uh, si Huda Uh, sa iyang ingon lang nato nga kaluyahon uh, nagtagbo sila ni Tamar og uh, aron nga mahatagan og bayad si Tamar duna say mga kondisyon gibilin ang baston og ang uh, on sa to murag signet uh, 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 signet no para nga kay eh. dili man sila nagilhanay wa man mailhan ni Huda nga iya di daughter-in-law oh uh, to make the story short uh, Uh, nagamit ni Huda si si Tamar na buros siya. Ay hak pa pagkaburos niya ni ang problema. Og iyang gipakita ang baston, ang iyang gibilin nga maotoy uh, ilanan. Og diha nakasulti si Huda. And this is a very significant statement. Mas matarong pa si Tamar kay kanako. Ingon pa niya, mas matarong pa siya kay nako. Sa unsa nga pamaagi nga nagtarong pa si Tamar kaniya. This is in connection sa saad sa pamaagi nga unta si Huda tagaan niya og bana si Tamar pero wala niya gituman but God overruled everything. Mauna na siya uh, pastor nga ang bad nahimong good kay ang uh, ang act nila dili man maayo. That's bad. Okay. Pero nahimong good tungod kay sa pagkaburos ni Tamar, nag-contribute siya sa lineage ni Jesus Christ later on. O, nga diha nagumikan si Jesus okay, Christ. Okay, salamat kay Pastor Sam. No? So, mga kapaglaom, ang uh, atong lesson is, nindot kayo pero ang atong panahon medyo hapit na yun kayo mahuman. So that atong i-conclude sa to, ang uh, kining nganon himo siyang master of dreams when he was become the slave of Egypt, Pastor Rodi. At tungod kay adunay damgo sa iyahang kauban dito sa prisuhan, Pastor Kaimi. Okay. Dona Doon na siya damgo dito sa ah, ang ang iyahang kaubanan sa prisuhan. O niya iyahang gisaysay ang kahulugan ni ini. Niya, natuman yun. O gunya, ah, nagdamgo po ang hari dito si Paraon. Nagdamgo siya ng nga ah, mahitungod po sa mga butang nga ah, umalabot. O niya iya po nga gistugan ang damgo. Pagkahuman iyang giinterpret ang damgo, ogonya natuman gyud og mauna si ang paagi nga siya nakuha gikan sa bilangguan padulong didto sa gingharian nga nahimo siyang sikan in authority sa paraon sa Ehipto okay no so salamat kayo now uh, mga kapaglaom ato ang leksyon is din gyud siya gyud ang atong panahon kibali dili na gid pasuso sa mapugngan ato lagi yung hinumduman k mga kapaglaom nga god over rules Unsaman man ang mga interruptions ato ang historia sa kinabuhi or sa sa ato ang mga panaw sa ato ang kinibitang espirituhanon nga journey pastor Joy at least whatever mga evil nga mga hitabo God is still there na, na, niya, okay. pastor nga sordid pas ang nangagi no oh. pero dili ba maayo ba pero imong makita din ha nga bisan pag dili maayo nigawas gihapon ang fokus nga mao si Jesus Christ okay. bisan pa sa mga linya nga dili maayo si Rehab lima o oh, apat ka mga babae ang mention din Ng mga, dili mga, babay, mga babae. Uh, mga maayo man po hinoon tong uban. Pero doon nag dili po maayo. Ang ako uh, lang iipuno ni eh, Pastor Kaime, labi na sa itong mga viewers, uh, nga ang nahitabo kang Joseph, ang akong gigana sa leksyon kay ingon nga, si Joseph nakahinomdom sa ginoo sa iyang amahan. Nga sabi, sa sa nga nahitabo, mga kaigso mga kapaglaw sa itong kinaboy, sa pagpanaw, atong hinumduman, ang Dios ni Jacob, ang Dios ni Abraham, o ang atong Dios ng lagaran, nga dilig yung tanabihan, o magsalig lang sa saya. Sama sa gisod ni Okay. Pastor Sam, parting words para sa itong mga kapaglao. Iya. Yeah, uh, gusto lang na to, nga masabdan sa ato ng mga televiewers viewers uh, nga ang ginoo nag overrule sa tanan. Uh, usahay dili na masabtan, masabdan, but let us always remember that God is still in control. and he will make things good dia monang memory verse nga all things make together uh, na for good no kay ginahimo kini sa ginoo alang sa katumanan sa iyang mga saad diha kanato okay mga paglaom salamat kayo no sa ato ang leksyon sa ato mga counterparts dinhi eh, sa mga nindot kay mga bulawan pulong tapuson kini sa closing prayer ni pastor pagunsan magampo kita abahan nga bulaan. Salamat kaayo sa imo pagkamaayo kanamo. Salamat sa leksyon nga ang kaagi ni Jose nga dreamer na hataga namo og uh, pagsaysay, nakuha namo ang mga leksyon, nga angay namo makuha og napahat kini namo sa amo um, mga televiewers, sa mga kaigsunan og sa tanan nga nagatuon sa balaang kasulatan. Tabangi o Diyos nga ang mga pulong og mga leksyon nga angay namo i-aplikar sa among mga kinabuhi. Mahimo kaning inspirasyon nga kami magatuo diha kanimo. Nga tuuhan namo ang tanan nga mga gisaysay sa balaang kasulatan. Nga bisan pa adunay dili mga maayong nga mga binuhatan. Sa gihapon kung kami maginulsol, kung kami mangayo og kapaseloan kanimo, mudangop kanimo, og magtuo kanimo ikaw ang mutabang kanamo og ang imong katuyuan maoy matuman dito sa unahan salamat kaayo sa imong pagtubag ang tanan nga panalangin amo madawatan sa ngalan ni Ginoong Hesus amen amen